Genesis chapter 45. Si Jose nagpaila sa iyang mga igsuon. Unya si Jose wala na makapugong sa iyang kaugalingon sa atubangan sa tanan nga diha sa iyang luyo, ug siya misinggit. Papahawaa ninyo ang tanan, ug didto wala nay bisan kinsa nga nahabilin samtang si Jose sa iyang kaugalingon nagpaila sa iyang mga igsoong lalaki. 2. Og siya nagminatay sa paghilak ug na nagpakadungog ang mga Ehiptohanon ug nakadungog usab ang panimalay ni Faraon. 3. Og si Jose miingon sa iyang mga igsoon, "Ako mao si Jose. Buhi pa ba ang akong amahan?" Og ang iyang mga igsoon wala makahimo sa pagtubag kaniya ug nangalisang sila sa atubangan niya. 4. Ug miingon si Jose sa iyang maigsoong lalaki, "Dumuol kamo kanako, gipakiluoy ko kaninyo." Ug sila mingduol, ug siya miingon, "Ako mao si Jose nga inyong igsoon, nga mao ang inyong gibaligya sa Ehipto." 5. Ug karon, ayaw ninyo ikasubo ni ikaguol ang inyong kaugalingon, nga ako gibaligya ninyo dinhi. Kay ang Dios nagpadala kanako sa pag-una kaninyo aron sa pagbantay sa kinabuhi. 6. Kay niining duha na karon ka tuig nga may gutom dinhi sa yuta ug may nahibilin pa nga 5 ka tuig nga walay makadaro ni makaani. 7. Ug ang Dios nagpadala kanako ug pag-una kaninyo aron sa pagbantay kaninyo nga mga salin dinhi sa yuta ug sa pagluwas kaninyo nga buhi pinaagi sa dako nga pagkaluwas. 8. Busa karon wala kamo magpadala kanako dinhi kundili ang Dios, ug siya nagbutang kanako nga amahan kang Paraon og Ginoo sa tibuok niya nga panimalay og magbubuot sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 9. Pagdali kamo, umadto kamo sa akong amahan og iingon ninyo kaniya, mao kini ang giingon sa imong anak nga si Jose. Ang Dios nagbutang kanako nga Ginoo sa tibuok Ehipto, umari ka kanako, ayaw pagdugay. 10. Og magapuyo ka sa yuta sa Gosen, og magakinabuhi ka sa haduol kanako, ikaw ug ang imong mga anak, ug ang mga anak sa imong mga anak, ang imong mga panon ug ang imong kahayupan, ug ang tanan nga imo. 11. Og didto, pagapakanon ko ikaw, kay may nahabilin pa nga 5 ka tuig sa gutom. Tingali unya mahulog sa kakabos kay ang ikaw ug ang imong panimalay ug sa tanan nga imo. 12. Og ania karon ang imong mga mata nakakita og mga mata sa akong igsuon nga si Benjamin, nga ang akong baba mao ang nagasulti kaninyo. 13. Busa, ipaila ninyo sa akong amahan ang tibuok nga himaya ko sa Ehipto ug ang tanan nga inyong nakita, ug dumali kamo, ug dad-on ninyo dinhi kanako ang akong amahan. 14. Og migakos siya sa liog ni Benjamin nga iyang igsuon, ug mihilak siya. Og si Benjamin usab mihilak nga nagakos diha sa iyang liog. 15. Og mihalok siya sa tanan niyang mga igsuon nga lalaki, og mihilak tungod kanila, ug sa tapos niini nakigsulti kaniya ang iyang mga igsuon. 16. Og ang taho mahitungod niini hingdunggan sa balay ni Faraon nga nagaingon, ang mga igsuon ni Jose miabot, ug kini nakapahimuot kaayo kang Faraon
ug sa iyang mga ulipon. 17. Ug miingon si Faraon kang Jose, ingna ang imong mga igsuon, buhata ninyo kini, luwanan ninyo ang inyong mga kahayupan, ug lumakaw kamo, pauli kamo sa yuta sa Kanaan. 18. Ug kuhaan ninyo ang inyong amahan ug ang inyong mga panimalay, ug umari kamo kanako, ug ako maghatag kaninyo og labing maayo sa yuta sa Ehipto, ug magakaon kamo sa kinatambukan sa yuta. 19. Karon ikaw gisugo, buhata ninyo kini, kumuha kamo gikan sa yuta sa Ehipto ug mga sakyanan alang sa inyong mga mata, mga anak, ug sa inyong mga asawa, ug kuhaan ninyo ang inyong amahan ug umanhi kamo. 20. Ug ayaw pagtagad sa inyong mga katigayunan, kay ang labing maayo sa tibuok nga yuta sa Ehipto mainyo. 21. Ug mao nga gibuhat kini sa mga anak nga lalaki ni Israel. Gihatagan sila ni Jose og mga sakyanan ingon sa sugo ni Faraon, ug sila gihatagan niya og makaon alang sa ilang panaw. 22. Ug sa tagsa-tagsa kanila mihatag siya og mga ilisan nga mga bisti, ug naghatag siya kang Benjamin tutulo ka gatos ka buok nga salapi ug 5 ka ilisan nga mga bisti. 23. Ug sa iyang amahan iyang gipadala kini, napulo ka asno nga lalaki nga giluwanan sa labing maayo sa Ehipto, ug napulo ka asno nga babayi nga giluwanan sa trego, ug tinapay, ug pagkaon alang sa iyang amahan sa dalan. 24. Busa, iyang gipalakaw ang iyang mga igsuon nga lalaki, ug naggikan sila. Ug siya miingon kanila, magmatngon kamo nga dili kamo manag-away sa dalan. 25. Ug mitunga sila gikan sa Ehipto, ug miabot sila sa yuta sa Kanaan, kang Jacob nga ilang amahan. 26. Ug ilang gisuginlan siya sa mga balita nga nagaingon, si Jose buhi pa, ug siya mao ang Ginoo sa tibuok nga yuta sa Ehipto, ug ang iyang kasing-kasing naluya kay siya wala motuo kanila. 27. Ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nga mga pulong ni Jose nga iyang gisulti kanila, ug sa nakita niya ang mga sakyanan nga gipadala ni Jose aron sa pagdala kaniya, ang espiritu ni Jacob nga ilang amahan nabuhi pag-usab. 28. Unya miingon si Israel, igo na, si Jose nga akong anak buhi pa diay, ako muadto ug mutan-aw kaniya sa dili pa ako mamatay.